Asa man na? Picture na may, kabidyo-bidyo ba ko? No? Sa mga boy mga bay, naadinig karon na ginait ang mga ama na realty. Yahay lagyaw yung mga boy mga bay no. Start na padung na may karon sa Carmen kay viewing ni. Namin tanawon nga yuta dito kay nag-invest mo ni. Sa among tanawon kung say na dito no. So tanawon na to mga boy. Mga bay, hindi ko naka-vlog ako daw nga rin, kay grabe na basa ko sol, ay nakatulog ko. So pila na ka minutos nga rin pa daw mga boy, no? So karon nato tanaw sa ina sa site mga boy mga bay. Ha? Mag-site viewing na. Kayo. Vlog mo. Sumo din ipalipot din mga boy mga bay. Dakos din kayo sa karsada. Kanang na yung mga vlog mga boy mga bay, bot pa sa bot ng hali na na. Hali na Kani, hali na ba niya ay? Hali na Soldata mga boy mga bay, taas lang mo sa kasimana. Yeah. No? Piso daw ta, pisto lang ta. Nada dito ang Black 10 daw, alat to, Black 10 nga lahat. Wala siya tabihan. Katong ka nakaratul ha. Nada ang entrance. Mga bay, ako ipakita sa inyo kung unsa kanindot ang akong among na-acquired rin nga yuta kay aside nga namin dito sa tumoy, dito sa babaw. Pumutanaw ka sa ubos mga boy mga bay. Shoo! Daw kayo gawa ng mga boy mga bay no? Ato to biyo. Oh, so naikobo dito mga boy mga bay. Ang linga pa dito kistanan kay ang ngandero sa itingan diri boy. Sa Natimuawan. Asa man na? Picture na may, kabidyo-bidyo ba ko? No?